kaon to dito gigutom man hinuon ko kasi niya. Di ba uli man niya bana? Asis ka lang ni sukat kita wala ni kita sudan. Ay pa. Ino man. Ay kita kaon na hinuon basi bandi to sila kay tumra pa. Oh, unsa na mo dire? Na manglaag mo dire day. Sama na ko bagatay man yung hubog ko. Nabako ra ganay kong nilikiton. Birthday bro. Ambot lang, ulahin naman mo. Pwede na kaon bro. Ulang hugas Mana po sila te? Grabe ako na pinunggaso na po nani. Ako na po lang ako na pod. Oy, kanong diara sa sulat. Wala ko kaon. Kamu din niya mangod ka mo ka na sa dito ko teman dari. Dili di. Gigutom ta may sudan sa balay. Kasi ito ta to goson to pag siya alang nga. Dapat siya may manghugas. Ini ni balay. Alang nga pwede maglumbo. Ito ginamos. Kana lechon. Pag kani mga dagwayo pag kani ginamos. What? Tawa? Kauna-unang mga kalaw oh. Pag gihulat nila kapag gigutom na sad ko. Tapos sa apos. Ano naman siya dire? Sa mo pagdilay pa sila na ni Ron. Sabay lang sa tuan mama. Hutong dito sa mo tali kita. Piki sa tali na mga banta kalbiro. Bisan mo ni ka na ubiyaan niya. Kami na may igutom. Ako na yung sayutan. Hutong sa taan ni kidalo kay na. Dako kay nagkao. Atap pa Piki man taan ni kita pa sibugason. Kita ko'y talong-agon. Iya atong sabay po dako kay kaon na. Lalis pa mga kalaw. Mga nira ba umakas? Mga nira ba mugas plato? Muna diha, naglayas-layas pa mga kalaw. Kunya, may istorya dayon o makan ba sa media day. Unsa mo kaon ako nguan may luto? Muna paningkamot buka di ang nabay dukot diha. Kuman yung kaon, pahugas lang sa mo. Tawo, kanon pa tagdukot na rin bugason. Puro man tadi tabusita kani. Tabusita kayo karan. Ati man dukot. Kani di pasakhan magawas kita mga branded nga mga gamit. Like ang plato, jara po. Ayo nya. Bukaran pa ta. Palitan pa tag soft drinks. Ako nagtawo kani ang taana. Na, pani may bagay pa kanong dukot. Ako na kanong dukot. Kung sa, manay pa ni mga nang bagtak sa mga ko. So sa akin man ipahugas niya. Ano bagtak sa ako? Ano ba sa naman ako? So, masira ko ron. Tawa naman sa akin, pas mo naman tayo. Yung kuya, di ba nagkakaon ta diri ang nagyara ba kay nang trabuga? Yaw na bay milungag. Kita bay milungag di ba kanang matagukot, dukot. Hala, pa kanang kanimong dukot sus nga nak beauty di ba ang dukot sa kanahan. Wala. Kunin pala bi manimo dukot naman. Kuya di ka pa kanon si mama, marag dalian. Sa din dalihin mo, di dukot. Ini si mama. Ay, dukot sa biro. What? May pakanaan naman sa mi. Ay, na kaya. Ano makayaw mi? Oy, pakanaan mi ba? Bitaw, di pakanaan. Gabi ko ko. Ngasi na lang garin mi, di pakanaan dukot di pakanaan. Dali. Pakanaan lang dukot. Manas. Ay, kaon day mo? Dai. Kaon ninyo ani tuyo dire? Napusi. Gulgul dia. Run. Shoutout ko ni Yamsiu. Sansan Milan Karu. Og kay Stephen. Og si Miros Tinitigan. Og si Hinyoso Margie Monte Martinez. Thank you for watching guys. Please follow and share sa among video kay para magana mig pag-upload. Bye-bye. Thank you so much.